Me. Me. Mag-basketball sa kuha at sa basketballan. Sige. Magluto lang daan kay para pag-abot na ko, nakaon ko ba? Ha? Oh, sige. Meanwhile. Mare. Mare. Kurang. Sulit pre, di. Harap sulit dito. Asa lang katong banaw eh. Maigo raman to na nang hidna. Mag-basketball. Asa ka to siya nag basketball no? Gikan makakag-basketball na ito. Kinsa may kadula ninyo dito. Mare. Nagdiretso ko diri sa inyo. Ano man? Maam kasi kuan dito, Marisol. Dili nagdula sa si pare ni mo basta lagi kay mo. Syempre. Nakashot yun. Bata, oy gawa sa dig tubig kay ga istorya mi angkol. Muadto na lang sa ko ilang maring marites. Marites ang dito. Layo ay. Ay layo kayo sa balay ni Maring Marites. Uy, kinahanglan baka mag-agi og agig kalasanan para makaabot sa mansyon ni Maring Marites. 2 minutes later. Ay, nalagid ko sa mansyon ni Maring Marites. Ayo, Maring Marites. Mare! Mare! Sirado ilang pertahan. Si Maring Marisol, pre! May magsigigong-hong. Nakasiguro si Marites. Sirado yung gito. Anak manini Maring Marites. Uday, naman lagi ka diri, day. Sirado man lagi yung balay. Adi mo, mama, si Maring Marites ba? Si mama. Anong nanirado man imong mama nga? Ano mamang dako? Sira daw siya. Na daw na ako na. Kung naamoy taong. Kinsa man ikaw ba niya diya sa sulod? Diya sinong wala? Si Angkol. Magtago pre. Makapri nga. Sa diyan. Nag-unsa sa lagar sila ni Angkol diha. Nagtulaay. Ha? Usa makaulangi. Dula? Dula sila. Message sa relay. Magsige maghunghong. Pero ako lang taon din. Akong liiliun sa bangag. Kay bas makita na ako. Kinsay ka uban ni Maring Marites. Ayo mare, abrihe ko Maring Marites. Ay sa abrihe. Ako sa abrihan si Marisol. Oh. Ay, sulit mo. Naaraman lagi day kadiri. Wagid lagi day ang tingog ang ako ang gapaminahon sa gawas. Naniraman mo. Duda masagta nangutana ko dira sa gawas sa bata nga ingon niya nga nagdula man daw mo. Ikaw? Asa di ka nagdula? Diri ilang Maring Marites? Sa inyong dula diri nag one on one mo basketball?